Mr. Right. Inong basisyon daro na tan-aw tanan. Ligre nga kuan ba subscribe nga like bell para way kuan ba. Alright. Ato tanan lamas wa pa pero ang manok natagod na. Inteng the grappler Sage Kuno. Mana sila to ang timanana. Ikaw na siya, friend na siya sa Facebook. Danny Mundini. Ayos lang, basta't kasama. Dinido, Sage Kuno. Billy Buraskas week ko. Let's take our time tonight, girl. Ano siya itong mga Mo na siya manglugo sa Tayburan. manglugos sa Tayburan. Ayaw mo ni Tayburan insular dool ba? Ano siya dia? Oh, tanawa na siya to, magsichis na siya dito. Magsichis na magdagtungkot. Okay, kahoy na. Pangitaan ang di makita dito. So, mao ni ito nga na putahiron. Chicken dugmok. Alang-alang tirada ba? Chicken dugmok. Mana ito mga contender. Hello, oy. 369 gano'n eh. Don't sakit. One more time. Get low. Hello. Right. Hey, what's up? Mao niya itong mga lamang ha. Ato ning ko anong good. Okay na. Ano paghiwa guys, kang apilan mo gamay mo kumagko ba? Paano mo gamay ba? Para lami-lami sa jutay ba? Unod kubal, mo kubal ko ano mo apilan. Sa may tabo ni tanaw lang gyud ta sa unsa paghiwa kay sa may nag ano ito na way yata nang way oh no it's bad Ain't that some shit? They niggas remind me of a strip club. Every time you come around, it's like, well, I just gotta get my dick sucked. And I don't know who the fuck you think you're talking to, but I'm not him. I expect to watch what you do, or you gon' find yourself every day with someone else. But we all thought you loved yourself, but that isn't the issue. Maybe they just saying that. Asaban? Because they miss you on the next one. Tara pwede na kanay Go to church. Preach telling the truth and it hurts. tamo let me use my mind ano ito mo patiwason sa tani o mamino sa ta tubag ha patiwason sa tani o mamino sa ta tubag minaw sa ta di sa ta mag-download yata You ain't strong enough. So whatever it is you puffin' on, they got you thinking that you Superman. I got kryptonite. Luwi napaliw ka o katong damot-damot lang please katong para kupot pa sa cellphone ano gana thumbs up I'm tired of weak ass niggas whining over fucking dope alone with it. uy kabad naman na eh Niggas like my man, sige lang ay lang for the hands with them. may tahan lang pagi up in there uy lupad mo lang yung kalit eh lupad na bili mo uy right thanks Dai Up in here, Chicago, let me lose my Oh shit, here we go again. what bata na brad. saan ka gamit ito Yeah. Maya mo massage dire na Tayburan ni gikan.
Lapas mo lang ang bunga. Danny Buninido. Alias Danny Pungkol. Na. Ano yan kan? Guys, natay dugo-dugo. Time to stop. Natay lumboy, kabako. Lumpia, di lumboy, lumpia. Pero itong halang-halang, lutuunon ba? Nasa tayo nila tandaan, oh. Hey, that's pretty good. Hindi mo kita. Okay. Lang, isa pa buwan. Guys, patay tabako dira, lumboy. Nasi tabako. Organic siya guys, organic. Organic siya layo mas ganda kasi mas ganda dari chemicals. Sagol got kanay organic ba. Sobra natural wala halong chemical. Yeah. Wait a minute. Maglunod na ta og atong lutoon. Chef cook na to si Bilidjo Buraska Suiko. Tara. Saan mo gina siya pagluto? Tara, yun na. Kaluto gini siya mga Alright. Alright. Ilunod gini na to tanan. Di kay kamunggay ra puros. Laos na lang. Purot na lang para way kuan. Ulong gyapon ni sagol gyapon ni tanan. Ayun. Anong tagsa-tagsaon mo na? Ay, laos day. Tayan ninyo. Dara gilaos ka na eh. Amo ta na sa buwan. Kaya na dagang kapayas. Pero naan mamiyaw ka ng oily. Etang drinking session na daw. Di ta good boy ron. Drink atau teradar na. Unya ta tanom la istorya na dagan. Ya, abot ang tanom. Right. Cooking style. So mo ni amo ang probinsya Dris Burbon. Lugar ni namo. Tuyok. Welcome to my vlog. Tara. Ano anak-anak diri? Anak di siya ni Cookie. Ya yangan Rutsin. So ang ilangan Cookie and the Cockroachin. Kaya ta cooker de ka pud Rutsina ka. Okay kayo. Ay okay kayo. Alright, Rada. Alright. Alright. Right. Ato na pa dong. Walay ko chilyong blue gigamit. Gihatag na nako dito. Gihugasan to nako para sa imong saging. Ako nang gihatag dito. Anak ni Cookie, si Rutsin. So ang ilang salida, Cookie and the Cockroachin. Mana siya gahi diri? Sa kagahi niya. Tanang humok.
may mong liquid. Bumok siya siyang papa pero like samo. So, ang atong ikanuna na to ang kuana, mga lamas. Sunod na to ilunod ang manok na mismo. Pero di tibuok, gitagod-tagod, murdered. Nako ipakita ninyo ah. Ay mo kalipat. Ay mo kakurat. Kaya ta nagtulala. Wala. Wala ito. Sage kuno na. Intong grappler. Grappler. Alright. Makita na yung tayburan na. Tayburan. Dili naiburan. Tayburan. Right. Pahilot mo na niya. Hasta inyong piang. Makitaan. Asang piyang nga na ako. Piyang ginasrutsino. Huwag may ginahilota. Ay, padas. Bugal-bugal. Yo! Boss. Kaya man ang boss dari ah. Bibi boy. Rutsin. Yang papa. Cookie. Ilang salida. Cookie and the kakrutsin. Mana. Nanas mo. I-search na sa i-search. Google. Google lang. EJ. Kita to yung inim mo. Halang men. So, ang Bilang nga pero? Ha? Bilang nga ba? Kaya ta nagbinanga. Dati nagbinanga dre day. Ay pag binanga ko kaya ta nag-vlog ko. Yeah. Oh? Kita dito. Yeah. Si EJ Birdo na Alexander Pitoy. Pitoy. Come on, baby buddy. Usana sa mga ka-alright na to dre nga wa dre karon na wag na video call wa pa nga my god. Imbis pa uli hindi mo uli di mahay. So balik ta kaya taglunod ang manok wala na. Oy unsa naman ni oy. Inyo na gilunod ay ngart. Alright. Uy, biyo tawid ang tawog yo. Balik ka ko, bossing! Okay, bossing. Gilunod ng manok ha. So paabot lang ta kung nasa maluto. Kita na punta balik ini kaluto ha, kaon-kaon. Right. Luto na mo nga na, halang-halang na nga kon. Ambot lang unsa da. Tara. Halang nga dragon. Hey, that's pretty good. Kana siya daan na paniud to og plutan. Alam miya ka na oh. Ang gabriel. Basta na nga okay na guard. Ikaw okay ra ka? Okay ra guard. Am ka brother? Eh. Deserve na ka na among kanay. Dalawa yan. Nami bisita karon si Marcos sa KTV. Itornya tamo sa ilang kanakanan. Na sa Bourbon Kadaruhan. Bitaw ko dito ato sa KTV. Kaon tabayot di. Kaon tabay. Naslay larang tas lubuwa og mga ilim nun. Tanan. Dai pasayan. Kasay. Calamares. Pagkaon na dili tao kanang labay ulo. Kaon lawas. Pagkaon na siya nga pasayan, calamares og naglain ng calamares. Yang kalamares. Hila mo kay basta ito. Tanan, unsa tayo inyo mga pagkaon dito, ma'am? Isa ikon ba? Ma'am. Pagkaon ba sa mga pagkaon dito kaya to ni kon. Ako na Jay Lami. Magbabago rin po ako, kaya lang hindi po siya ngayon. Kailan? Baka bukas, sa makala. Gihak mo nang ganana uy. Maglagot ta tanan. Basta kay na sila larang may pinakalamno ila dito. Larang og tos lubuwa. Basta kay na sila mga laing pagkaon dito. Ang uban kay ngayong mga crispy nga manok, asayan og
calamaris sa guban pang mga seafood. Napoy lambay. Kita na tayo dito. Mana tagiyay. Si Mariposa Cabanet. Yan ka nang usa. Si Sage Kuno na. Kaya bawa na mo na niya. Right. Manay lame kaluto. Nang walang. Kaya ang pinakagwapang anak. Roy! Busik man busik. Ikaw na dio. Nara! Kasi yung na, boss. Ikaw na. Bayot forever. Ako kaon bayot. Kaon bayot kita ulit niya kasi ba kasi kaon bayot. Pero dala ni kita sala. Bayot forever. Solo ya karon kundili karon di mana filto ata tabi. Karon kita bip. Kanto na punta petido. Ata sanggar to. Ipiti kaon ta. Right. Tay kami mo lang. Di sa kabuan. Ay madali ya talo ni kada. Terus mana nakikuto. Adis, buang ang pawin oy. Kada buwan nagilagay sa mana. Sit. Ya tapi video ya tadi I wanna go another day. What? Sunday is kita video. Kita post. So kanita to nahulot. Dito niya. Kana unit. Madali. nobody gonna love me better. I must stay with you forever. Nobody gonna take me higher. I must stay with you. You know how appreciate me. I must stay with you, my baby. Nobody gonna make me feel this way. I must stay with you. Yeah, come on. I don't wanna go another day. So I'm telling you exactly Oh yeah, come on, right. Mga Sage Kuno ah. Oy, tara sa Facebook, Sage Kuno. Billy, Buras Kaswiko. Facebook account na. Search sa inyo. Kung mo yung mga uyab, wasan din sila. Ay lang mo nga kay patay ta. Nobody gonna make me feel this way. Sage, do it. Do it. Right. Yeah. Mali tayo guys, mga alright. Ay, di umat ko si Joseph Sabilio. Dali kini nilagay. Sa buwan dali, kaya na maupaw na. Tuon ako. Palantik na mga. Di ba tuon ako naman? At tuon ako ba? Oh. Ate ka po. Maupaw ka na, isog kita nan. Nice alis ba? Oo, dito lang. Ano po ko dugas? Ay, mo na isin man na. Upaw join. Alero. Sa iyo ito ba? So, mao na to ang mga agiro na inuman na tanan. Kita na daw. Mahalo sa timong pangisi-ngisi. Pasin niya ako mapunan. Ayaw pala biday. So, mali ka ron no. Kautan na bayo ganang tulutan. Buta pagdugod-dugo. Kilala ka ba yan? Kilala ka ba yan? Amo ang halang-halang. So, si Brad Biloy, Billy Buras Kaswiko, nagluto o buwan. Itlog with dugo-dugo. Itlog with wings. Itlog with dugo-dugo man. So, kaon sabi ka dito. Ay, ko na, buta na pa sa mga mukhaon may. Gusto ko na Sage ba? Sage ka na. Sage ko na buwan. Kahit na dito sa kon. Ganyan, manatag pa ni Udto niya. Inom. Ano na, bilin. Wala na. Mga kauban, wala. Lasing na. Sage Kuno. Sunod na pod, inuman session. Subscribe gapon. Subscribe. Like. Yeah. Ring the bell, motherfucking bell. Oy, ako rin mapugot sa yung mama ha. Ay, mama ka na sa baby. Yeah. Na may comment lang. Comment lang Sherwin. below. Comment down Sherwin. below. Right. Alright, yapon kayo, diba? Mama. Alright. Niya na, Jisa nga na ako na sa baby.